Efeso, Kapitulo 5, versikulo 21, paingon sa 25. Magampo na kita. Among Dios amahan nga labing gamahanan, dalaygon kagayod kaayo Ginoo sa among mga kinabuhi. Daghang salamat Lord sa imong pagtugot nga mapaabot namo kanimo ang among mga alampuan ng Ginoo. Lord, among gidahom ang imong mga katubagan nga kini maghatag og kayuhan kanamong tanan Ginoo. Lord, nining kagabion, Lord, sa among pagpaminaw sa imong pulong, tabangi kami Lord, ang focus diha sa imong pulong, ubani kami balang espiritu, Lord, nga ang mga banha sa palibot, ah, mga problema nga gipanghunahuna Lord, amo sa kini nga ipadamplin, ug focus kami Lord sa imong buhing pulong nga imong palabason kanamo karon Ginoo. Lord, panangini kaming tanan wala kay labyan kanamo. Ingon man ako Lord nga imong instrumento Lord, ka magagahom kanako. Kanimo na mo isalig ang pagdumala ni tinatibuk-an sa among pagisgot sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o Amen mga igsoon. Ang Efeso Kapitulo 5, versikulo 21, paingon sa 25, Bisaya version, gingon dinhi, tungod kang Kristo, pag tinahuray kamo, mga asawa, tahura ug sundan ninyo ang inyong bana, sama nga nagtahod ug nagsunod kamo sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo mao'y ulo sa simbahan, ug si Kristo mismo ang manluwas sa simbahan. Kinahanglan mutahod ug mosunod ang mga asawa sa ilang bana, ingon nga ang simbahan nagtahod ug nagsunod kang Kristo. Mga bana, ugma ang inyong asawa, ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. So, uh, ang pag-submit mga igsoon sa usag-usa, kanunay no daghang mga higayon nga dili masabtan no. Ang Kristohanong kaminyoon gihuptan sa mas taas nga sukdanan no. Gini say nindot nga standard no. Ang pagpasakop o ang pagpa-under pasumiter wala magpasabot nga yatakan na nimo ang uban, yatakan na nimo isig ka tao no. Magpasakop sa uban sa ato pa ipaubos ang atong mga katungod ngadto sa ila no. Diya sa kaminyoon ang bana magtiayon kinahanglan magpasakop sa usag usa dili lang diya no. Diba si makaingon ta para naman ni sa medyo og sa mga daan no? So ilabot ang singkol no? Bisan diya sa trabahoan, bisan diya sa komunidad, bisan sa eskwelahan, bisan sa mga simbahan na ang una ang pagtinahuray, ang pagsubmitaray, maangkon ang kaapsay. Amen mga igsoon. So kung magampanan ang mga tagrol no moobey sa mga nakataas sa ato sa agig review no kini nga tema ni ini nga libro sa Efeso, sulat sa Efeso, kinabuhi diha kang Kristo. Gani ang chapter 5 ni ana nagisgot man sa pagkinabuhi diha sa kahayag. Previous sa atong message, chapter verse 1 to 4, ang mga anak sa katawhan, ang mga anak katawhan sa Dios, muliwat gayod kaniya. And verse 5 ug 9, magkinabuhi nga magmabungahon, no? Verse 10 to 14, maningkamot sa pagpahimo sa Dios, panang iyang tabak, ang mapadayonong pagtuo kang Ginoo Jesus. Dayon, nagisguta sa pagkinabuhing maalamon yan tong last nga adunay pagmatnon o pagpapuno sa espiritu no o karon ang atong giuluhan kini ang pamilya diha kang Kristo. Una nga punto magtinahuray tungod kang Kristo no tungod kang Kristo pag tinahuray kamo so si Kristo nga nagtahod ug nagsunod si Kristo atong panig-ingnan so tahuron nato atong sikataw unang itahod ta o misunod ta. No? Si Kristo mo ay ulo sa simbahan, si Kristo mismo ang manluluwas sa itong ibasa ganiya. Ingon nga gigugma ni Kristo. So kung nabasa ganiya, si Kristo nga bisan siya kalahuron, sulundon,
pero siya nagtugyan siyang kinabuhi, mapinanggaon, mudilo usab siya sa pagtahod o pagsunod sa iyang amahan. Ya? Si Kristo nga kansangalan ang matag tuhod, uh, kinahanglang magluhod, no? Sa langit ug sa yuta, naman na sa Pilipos 2:9 pa sa 11. Above every name, the name above every name, all creation bow their knees, no? Sa langit ug sa yuta ug sa ilalom sa yuta, nagtugyan siya gihapon sa kabubuton ngadto sa amahan. So misunod siya sa amahan, nagpaubos ang gulingon, no? Aron masabmitar, motahod, sunod sa sugo mando siyang amahan alang sa atong kayuhan, no? O atong gipasadunggan si Kristo pinaagi sa pagsunod sa iyang ehemplo kung kita magatahod sa nakataas sa ato, no? Magtinahuray, no? Si Kristo siya Ginoo, Dios, hari, labing gamanan, pero wala siya maghari-hari. Wala siya magdaog-daog, kundi itabang, iluwas, igugma, iatiman, no? So, mga igsoon, kini nga sulata intended ra gyud para sa mga magtotoo, no? Pag tinahuray, pagtugyanay sa usag-usa ka katungod, no? Pagpaubos, kalumo, pailog, pagtahod, pagtinabangay, no? Ikaw kana mo'y makita sa matag pamilya diha sa Dios, no? Kung dili patungod ni Kristo, no, di unta mahapsay ang dagan sa itong kinabuhi, no? Amen mga igsoon. So pag tinahuray, pagrespetuhay, maayong pagtagad patas for Christ's sake, out of reverence, no? As you do to the Lord sa sama nga ato kanang gibuhat sa Ginoo mismo, no? Kung dili patungod ni Kristo, no? Dili nato na mabuhat, no? Ang una ang asawa, utugyan uban ang gugma ngadto sa kaakuhan siyang bana, no? Tahod, sunod, taha sa asawa, taha sa Genesis 2 na mutabang, no? O alalay, helper sa bana. Dili pa din nga. Dagdaogon po siyang helper, no? Tahod sa bana, ang kaputli, na magpabilin, ang pagpalambo sa malumo ug ligdo nga espiritu ang pinakatinguhaon niya na dili ang unsa man. Kang uh, 1 Peter 3:4 apan tinguhahin noon ang katahom nga nagikan sa sulod ninyo. Katahom nga walay paglubad nga mao ang malumuog matamis nga kinaiyang bililhon kayo sa atubangan sa Dios. So muna maayong inahan maatiman sa iyang pamilya, mga kabataan, sa iyang panimalay, pagtugyan sa bana sama sa pagtawad sa Ginoo. Dili pasabot nga ang bana na hinoy gibutang puli labaw kay sa Ginoo. Kundi nagpakita ng asawa kinahanglan gayud mo tahod sa bana, no? Sama kay si Adan mao ang unang gihimo gisunod si Iba, no? Kani sa tong gibasa ganiha gibalik katulo kay gayon nga asawa tahura og sunda so naagid siya uh, dako nga tumong anong gibalik og kini blessing tong atong sundon. So gani careful po ta ni gingan nga uh, tahura ang bana sa tanan, no? In everything, no? Careful po ta ni ana kay gani sa napoy sa John 15:16 na busa ihatag kaniyo samahan bisag unsa inyong pangayoon kaniya pinaagi sa kungalan. So pangayo kamo kamo hatagan aron mahingpit ang inyong kalipay. So tanan jud ka, no? Bisag dili na makaayos. So sumala pagid gihapon sa kabuton sa Ginoo. So tahuron ang bana dili sa tanan nga bisan sukwahi na sa kabuton sa Ginoo, no? Kung ba nagkastanon, maayo gawi as a leader sa family, no, nagasunod sa kabuton sa Dios, wala ni daghang question, no? Submit kay mga asawa. Pero kung bugoy-bugoy nga kastanon, talibag-bag, ha? Kastanon lang pangalan, ha? Ang title pero sa kinabuhi dili makita, ha? Ang may tabuan na mapugos na lang yung submit, no? Ang mga asawa kay kulating magyapon, no? Hinoon mga igsoon bisan pa nga na ang pag-submit dili gid siya plastar pero iampo, no? Kay kung kana siya anak sa Dios padayon pa na siya ginaposisyon, no? Kaya ang Dios labing gamanan walay dili niya mahimo. Amen mga igsoon. So dinhi na santa sa bana, no? Siya ang mangulo dapat, no? Dili magpauyon-uyon na lang
sa asawa para daw walay gubot. Kung kasagaran, ako linaw mi sa balay kay na naman akong asawa para walay gubot, no? So dili gid siya mao, no? Kay ang nahitabo ni Adan na pasagdan pod na niya ang asawa imbis sa iya gibutang ang responsibilidad, no? Higugma ang iyong asawa, mangulos sa pagdala sa pamilya, paduol ngadto sa Dios. Pagpangulo ba ng gugma, ang kalumo, ug ang pagsabot sa pamilya, no? Ang Kolosas 3:19 mga bana higugmaang inyong asawa kayaw sila daog-daog na. So naagi pag tinahuray naay kung naa siya sa posisyon labaw pero walay pagdaog-daog muyatak sa katungod nga giingon sa Ginoo. So ang protection, provision, guidance sama nga si Kristo nagluwas, nagatiman ug kay kita kabahin man sa lawas ni Kristo. Kung kita kabahin sa atong lawas, ito pagalingon, ang 29 giingon diha nato ng tiwas sumpay ana nga walay tawo nga nasilag siyang sa kagalingon niyang lawas pakanon hinuon niya kini panggaon sama sa gibuhat ni Kristo sa simbahan. So tabangan ang mga asawa, no, labi na sa mga bugat nga buluhaton, no, na tinuod nga gugma dili nimo yatakan ang iyang katungod siya huyang babae, no, pila na kusog sabay, no, uban ay hara mag sa pulong lang musulti nga love ang asawa pero sa pag uh, reality na sa kinabuhi wala na hindi makita pero so tabangan sa tanang aspeto ng asawa pagigugma ingon niya si Kristo gihiblo sa atong pagigugma di po pasabot nga uh, gihigugma nato ang atong asawa labaw kay sa Ginoo no dili pud na siya pasabot no kung dili isunod kita sa panag-ingnan ni Kristo pinaagi sa iyong pagsakripisyo alang sa kanato, no? Ang bana nagkinahanglan nga makasubay sa pinagkahid usab, no? Kung motulibagbag ang bana, di po pwede nga sundon kay si Kristo labaw pa man sa bana. Nagkinabuhi ang bana nga uh, nagasunod kang Kristo unay sakto to ni Pablo nga follow me as I follow Christ, no? Sa sundon si Kristo kung ang head sa family medyo dili na mao ang pagsubay. Sa maghihapon na sa trabahoan, no? Na naay tag-iya, no? Ang iyang gimanduan ang manager nga mo ni buhaton, no? Mo ni dapat balaod nun. Pero kung ang manager mo tudlo og sukwahi kay sa tag-iya, di gid pwede nga sundon ang manager, no? Sa gibalik po ni 3 times no nga higugmaa ang inyong asawa kamo mga bana so naa gayon ang ang implikasyon ang kaimportante sa paghigugma pagtahuray sa usag-usa andam sa pagsakripisyo mahatag lang ang iyang panginahanglan dili po patugan sa gusto no kadi po na magaya no? Food, shelter, kausuotan, time, banding, ministering sa balance lang maigsoon no nagpasabot kini sa ang bana imbes kay naa si kagalingon nga interest or hugoy-hugoy sa mga amigo no iyan na tong giundangan aron maatagan atiman banding ang pamilya maalagaran na sa yan diri sa First Peter 3:7 kamo usab mga bana ilahang kahuyang sa inyong mga asawa ug atagi sila sa angay nga pagtagad kay sila sama kaninyo makadawat man sa gasa sa Dios nga mao kinabuhi buhatag kini aron walay makapabag sa inyong mga pag-ampo so bana asawa united come one plus ha sa atong pagdasig nini nga itong mga bana ang mga asawa uh, apply kini no nga kamatuoran i-share pod sa uban mao pod sa bana no i-apply kini i-share kini sa uban ang dili pagtuman ni usa ka sala no kay di man design sa Ginoo ang asawa no nadunay asawa nga under niya ang bana sige nagsaway na pirmi kasayop no? Sa imong desisyon pirmi ka sayop pero atong lantawon pirmi pa lang siya na ang sayop nganong siya man ang ipili nga mabana na sa ang bana pod nga dili niya higugmaon ang asawa usa-usab ka sala kay wala usab na hiuyon sa kabot pod sa Ginoo sa atong pagdasig ni lisod man kini matuman pero sa tabang sa Dios mahimo nato kini kay kung duha ang matuman sa panimalay duha ang matuman sa panarbahoan
magkaguliyang gayon, no? Magkaguliyang gayon. Kaya dili man mao nga design sa Ginoo, no? Kaya dili niya will na may tabo disobedient ta sa kabut-on sa Ginoo, no? Narinduman po na ako itong kuhan, itong nag-group ko sa una sa mga men's, dagan mga lalaki sa una sa men's group, no? Naimingon nga, maulang kung leader, kita na, kada usa sa ato leader, no? Daghan nagkabalo, anak na nga, ingana nga pagka-istorya, lisura, no? Kung puro leader, no? So, matutong rumispito sa nakataas, no? Sa paghimo, ang mga rason nga, gihimo ni sa Dios nga ipahigugma sa bana ang asawa, hindi rin mga bana higugma ang inyong asawa, ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan. Itugyan na niya ang kinabuhi alang niini. Gihimo niya kini sa unsang rason aron sa paghalad sa simbahan kadto sa Dios. Human kini hugasi sa tubig uban sa pulong verse 7 sa ingon niini ikatugyan niya ang simbahan alang kaniya mismo. Diya sa bugos niyang kaanyang putli walay kasaway walay buling ukunot bisan unsang apan. So si Kristo yang gihimo ang simbahan as his representation sa iyang kabalaan, no? Sa atong pagkinabuhi, pamilya diha kang Kristo, pamilya sa Dios, kita nga mga pamilya nga Kristohanon, si Kristo ang makita sa dihang atong tumanon ang iyang kabubuton nga mao ang pagpinahuray, pagsubmitaray sa mga labaw kanato, no? Ang tinahuray tungod ni Kristo, ang bana asawa, ang mga anak, ang mga kauban sa simbahan, mga igsoon, no? Ang context niini siguro, no, ang mga Kristohanong babae sa una nalisdan sila pag sumiter sa ilang bana, no? Kay mo lagi under man kay sila, daog-daogon naman sila. Tingali po ang mga Kristohanong lalaki sa una, no? Naanad na po sa ilang power kay mga lalaki, isip ulo sa ilang pamilya. So wala sila naanad nga naa sila pagtagad maayos silang asawa na pagtahod dugog na wala na sila dinhi na sa panahon sa pagpanudlo sa pulong sa Dios pinagi si Pablo gamit sa Dios sa ang simbahan ipanguluhan ni Kristo kanisad ang isgutan, no? Giluwas ni Kristo atong gibasa ganiya kung nagtahod nagsunod kang Kristo gihigugma ni Kristo gitugyan ni Kristo ang iyang kinabuhi gihalad ni Kristo ang kinabihinluan ni Kristo ang simbahan ug ang bana asawa mahimong usa adunay meaning nga si Kristo ug ang simbahan kay kita kabahin man sa iyang lawas, no? Katong kusog lawson na tutog basa ato makita nga ang gipasabot, no, sa bana asawa usab naghatag usab og dakong mensahe mahitungod ni Kristo ug ang simbahan nga ang simbahan ang katawhan magtotoo sa Dios, no, ni obey kang Kristo nagsunod kang Kristo nagigugma kang Kristo. So, kay kitang tanan kabahin man sa lawas ni Kristo. So, atong modelo si Kristo, kita modelo mga pagtiayon diha sa komunidad, makita mga Kristohanon modelo sa diha sa mga komunidad. Hapsay nga pamilya sa Dios makita diha walay pagpasagad sa usag-usa, walay mandawdaw nga kay balikan ako si Kristo hari gamahanan pero wala pag hari-hari. So magpinahuray, magpinabangay, magtinugyanay sa usag-usa, no? Tungod og alang ang tumong kang Kristo. Tanang katawhan sa Dios gayud ang paghimog labing maayo ngadto sa uban para matuman ang katuyuan sa Dios. Balikon ako, pagtugyan, pagpaubos, kalumo, pailob, pagtahod, mo'y makita sa kinabuhi sa matag pamilya. Ha? Kana ang una nga sikuranan nga hutong sa atong katilingban, ang pamilya. Maguba gani ang pagpangulo diha, wala na gitarong, no? Sa muna siya, sa na-mention ni Pastor Sid, itong niyagi, no? Nga submit the leadership, submit to the spiritual gifts, and most of all, submit to the giver of the leadership role, no? Ang Diyos may nagbutang, nagtuboy, niya na nga maoy mangulo, no? So busa atong kahuron ang naghatag niya na nga liderato. So, sa panahon ni Pablo, nga mga babae, mga bata, mga ulipon,
Nanglan gid sila magpaandir, pasakop sa ulo sa ilang pamilya. Ang mga ulipon, pasakop hangtod na sila makagawas. Ang anak lalaki hangtod na sila modako. Pero ang babae sa ilang panahon, tibukid kinabuhi, no? Nga magpasakop, no? Pero panahon sa itulo sa pulong sa Ginoo, Paul emphasized the equality of all believers in Christ, no? Ang pangyod nga managsama ra, no? Wala man siya mo ingon nga pukanon usbon ang Romanhon aron matuman kini pero iyang gitambagan ang tanang magtotoo nga magtinahuray magsabitaray sa usag-usa no? Kini nga matang sa pagpasakop sa usag-usa sigurado ma-preserve gayud sa hapsay panag-uyon sa matag pamilya no? Ang usa ka asawa gyud diri dali nga mutugyan siyang bana kung siya nagtuo nga ang iyang bana iyang nasinati nga gialagaran siya sa tinud-anay, giatiman sa tinud-anay, naghatag sa iyang mga pangangailangan, no? Dali sa iya ang pagtugyan. So sa atong konklusyon, ang pagpasakop mahimong panagsara nga problema no sa panimalay kung ang magtiayon adunay lig-on nga relasyon diha gid kang Kristo. No? Nakaturumbo gyapon tanan kang Kristo. Ug diin ang matag usa ang pagpamuhat alang sa kayuhan o kalipay sa usag-usa sa tibuok pamilya. No? Kung kita mobati nga safety ta, no? Meaning mahigugmaon nga relasyon, no? Ang pag-submit, ang pagtahod dili na problema. Mo follow na ang tanan mga igsoon. Amen mga igsoon, no? Dili lang ni sa uh, mga minyo no kundi apil ang single ni kay subject ng punta sa atong mga labaw. May mga labaw no. Kung single ka, na under ka sa imong mama, papa, no? Kung nagtrabaho ka, under po ka dito sa imong trabahoan. So, akong pagdasig mga igsoon, atong bisan unsa man ang atong naabot, no? Unsa man atong na-achieve, padayon ta sa kinayahan nga magtinahuray, na magtinahuray sama na si Kristo ang atong gitahod mga igsoon. So dili ko simpid ani mga igsoon. Dili ko simpid apil ko niini mga igsoon nga angay pod nga batunan kay kinaiyahan no kay kini intended man sa mga Kristiyano. Kana lang mga igsoon magampo ta. Lord God, daghan kang salamat Lord sa imong kagayonan nga imong gihatag nga mapaabot ka namo ang imong mensahe ang pinaka tumong Lord nga ang pag submit one another Ginoo ang pagtahod ang paghatag pagtagad sa usag Ginoo Lord imo Ginoo nga amo kining makinabuhi Lord uban sa imong kusog ug tabang Lord kay ikaw gamahanan nga Dios walay malisod kanimo nabangi kami Lord sa kinayahan nga mapaubok ug paubsanon kinayahan nga mo submit sa mga nakataas ka namo dalaygon ko Dios Lord God nining kagabion kanimo ang tandong gumay pasalamat sa pangalan ni Ginoong Hesus amen o amen